We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Maayong hapon, kinaing inyong GMA Regional TV Balitang Disda, ang buktong kasaligan, kasandigan, o kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Alan Domingo. Nga maghatod sa labing dako o mga nagunang balita nga mahinong danon sa Central and Eastern Visayas. Ako si Luan Mirondina. Live din hi sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Ako si Cecil Kibod Castro. Inahan patay, so silang panimay human po sila sa tulo ka malalaki nangita sa iyang anak diha sa sitio Bugnay, Barangay Haklupan, Bukirang Barangay sa Talisay City, Miyerkules sa Kadlawon. Usa sa tulo ka mga suspitsado na dakpan o ditugan kung sikin sa mga pangaan sa mga nalambigit sa maong krimen. Samtang anak sa biktima, giingon nga nalambigit sa gidiling drugas o mao'y gisubay nga motibo sa krimen. Sayrantang detalye sa report ni Femery Dumabo. Patay diha-diha dayon si Emerina Intes Barias, 46 anyos, human nakaangkon og upat ka mga samad pinusilan siyang lawas. Sumapa ni Police Lieutenant Colonel Randy Cabalias, hepe sa kapulisan sa Talisay City. Base sa asoy sa mga kabanay, nga nakugang ang biktima o bansiyang anak sa dihang nadungog ang kusog na tingog nga nangita siyang anak nga si Jorim. Apan kay wa nila kini makit-isabay, si Emerina na hinuon ng ilang gipusil nga nasaksihan pa sa iyang 10 anyos nga anak babay. Mga suspects ang kining ang gipangita nila is katong anak. Then wala nila maabti. Ang inahan may ni Atubang. And do pasadta kay bawag nga no. But ang inahan may gipusil. Kaya si Gimsa, ayo isug mo kayo! Anya? Diri ko ni, kuyo ko kumama. Si Kunot, may sunod man. Anya? Nalungan mo kumama. Man, pagkona na ni Shagit ko, manipusil kalit si mama, man ni ana mama. Ni Shagit mo sa tiyan. Ayaw dong, ano nung kaduman? Ni Shagit ko. Manay na kadungog. Kaduha ko ng pusil, man. Pagpat dito igo. Human sa krimen, daling nisibat ang mga mamumuno. Apan, ganihang tungang gabi, nasikop sa Talisay City Police ang usa sa tulo ka mga suspitsado nga nagpangidaron og 17 anyos diha sa Barangay Tapul sa Dakbayan sa Talisay. Niangko ng batanon nga kuyog siya sa pagkahitabo. Apan, mihing makak nga niapil siya sa pagpamusil. Matud pa nga iguras siyang gikuyog siyang uyuan nga gingalan og Janelle og igagaw nga gingalan og Paul kay matud pa manuroy. Matud pa wa siya masayod nga mauday tuyo sa duruha ang mamusil. Kuyog ko nila suray nga pagabot mong gilamon gigaan ko nila armas. Kay pangdepensa ko no sa suray. Nga na to may gipangita na mo iya amigo kuno niya si Jorim. Pagabot ito, nihulbot man sila armas, nagawas ang inahan sa itong babay. Na-action mag ka ng sukul, mulayat, murag maksuglayat. Moto, gipusil niya, pagkinonahan na kuhan kuno. Na paltos kuno pagkinonahan, pag ikaduha, wala na kuno, nibuto na kuno. Gitabangan nila duha sa katawag gagaw. Gisubay sa kapulisan ang personal nga bangi og may kalambigitan sa illegal na drugas nga mao'y motibo sa krimen. Positively identified ni ang suspect. Then in addition naputay duha ka witness nga nakakita aning mga suspects pagpadungog paggawas. So while pagpangita na to nadakpan na locating isa kining isa ka minor kuyog atong duha. So ang karon ongoing atong pagpangita aning other two suspects. Kini si Janelle is nani pending kaso na to diri for robbery. Niya ka lang usa sir. Kini usa wala pa ni say pending na kaso. Palaw man pausab sa mga otoridad ang ilang investigasyon. Oba ni Philip Patricio Grod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Kable sa telecommunications company nakabitik sa mga motorsiklo sa Mandaue City. Tulo ang nasamdan, ang report ni Nico Serino. Maukini ang kable sa telco nga wa damha nga makaamong sa mga motorista kagabi sa may Lugarta Street, Barangay Subang Dako.
temporaryo una kining gihipos sa taga-team o gibutang sa impounding area. Kagabi-i nakadisgrasya ang maong kable nga gikan pa sa tibok rolyo nga giingong anaa daplin sa dan. Wa mahibaw-i nga naguyod di ay kini sa lain nga sakyanan. Muabot sa tulo ka mga motorsiklo ang naangin kay nabitik sa maong kable kundi in tulusab ang nangaangol ang duha ka driver sa motor ug babaye nga pasahero. Ilam ko na ibilin ang mga dirolyo sa sidewalk, mostly sa sidewalk or tungod sa poste. So mo siguro to scenario siguro na sa kinan nga nabitik nga naguri gid na dragin nga to sa medyo taas-taas sa pila ka metros. So tibuok rolyo mo nakasabod sa nagsunod sa mga motor. Gumikan sa hitabo gitigom kaganiha ang mga milangkob sa Technical Infrastructure Committee. Sila ang mga sakop sa multi-sectoral committee sa syudad ug mga public utility providers nga maoy na nag-iya sa mga linya ug kable sa kadalanan. Taod-taod nang milusad ang syudad ug clearing operations sa mga dangling ug spaghetti wires. Apan ilang giklaro nga sa matag operasyon hipuson man ang mga kable nga mga putol. Sa insidente kagabi-i, rolyo sa kable sa internet provider ang natandog. Ang uban naman tayo natos poste, ang mga rolyo, pero naay uban, ibilin tungkol sa katako ba. Di lang masanggit nila, ibilin na lang sa ubos. So muna karoon ng, sa traffic kami, magsige, apil na sa mong pagabantayan, sa, labi na sa gabi-i. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno. Balitang Bisdak. 250 ka mga dancing tax collectors sa Cebu City Hall ni pakita sa ilang performance atol sa paglusad sa programang Sayaw para sa Buhis. Tinguha ni ini nga makabig ang katawhan sa pagbayad sa buhis aron makabot ang 50 billion pesos nga budget karong tuiga. Atong Sairan pinaagi ni ining report. Sila mga dancing tax collectors nga bag-o lang nabungna gikan sa tanang mga department sa Cebu City Hall. Ug ang task force kasaligan. Gipakita nila ilang performance atol sa ilusad nga Sayaw para sa Buhis nga gipanguluhan sa City Treasurer's Office. Ang Sayaw nagpasabot nga strategic assessment of your assets and worth. Si kanhi City Treasurer Ophelia Oliva nga nabantog gumikan sa iyang inisiyatiba nga dancing tax collector ang nibanhaw nini. Gani siya kauban silang Cebu City Mayor Mike Rama, Vice Mayor Raymond Alvin Garcia, mga konsehal ug ang mga department heads ang niapil sa pagsayaw ato sa paglusad sa programa. Luyon ining kalingawan nga namugna sa sayaw mao ang mas bug-at nga tinguha sa dakbayan sa Sugbo nga mao ang pagkabot sa gitinguhang 50 billion pesos nga budget. Isip pagsiguro nga mahatagan kini og katumanan nanumpa ang tanang mga naglangkob sa programa. Trust your mayor. Trust your government. Trust us. Trust us. If we fail together. If we succeed, we should succeed together. The taxes are the lifeblood of any nation. And without taxes, our country cannot deliver government services. Amo giniisaan na kung dili na mo makuha ang 50 billion, din na dun mo pakita ninyong luha. Gilambigit sa programa ang tanang mga barangay ubos sa konseptong collection of taxes at your doorstep. Aron dili na mahago ang mga tao sa pag-adto sa City Hall aron mabayad ug buhis, gimog na ang unom nga cluster barangays ug didto na mabayad ang mga tao. Hingusgan usab ang paggamit sa mga mulupyo sa online portal sa pagbayad sa buhis ug kantong tanang nanginabuhi sa dakbayan sa Sugbo. Karon pa lang ni pahimangno na ang mga opisyal sa dakbayan sa mga magbubuhis nga daw mahulog nga hangyo lubo ang mahitabo. This is a tax collection by persuasion. Kinahan lang yun business friendly ta. Pero og dili madag business friendly, that is what we call persuasive coercion. I will avail of the judicial and administrative remedies in the collection of taxes. The city aims not only to enhance the collection efficiency of the city, but also to develop and change the mindset of the people in paying their taxes. So we have to partner with our barangay officials and form clusters so that we can have efficient collection strategies. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Aron mas daling masabtan sa publiko ang epekto sa dagan sa panahon, may giumol karon nga bagong warning system ang PAGASA, ang impact-based weather forecasting. Ug usa sa mga pilot area sa mga proyekto ang Metro Cebu. Ani ang report. Matag higayon nga mubunok ang uwan,
Parehong mahasol, dili lang ang mga pasahero, apan lakip na ang mga motorista, ilabi na sa mga dapit sa Metro Cebu nga sagad bahaan. Kay kanunayng magmotor sa iyang pang-adlaw-adlaw nga panikaisikay kining 61 anyos nga messenger nga si Nicanor Bordin, kini ang buot niyang masayran sa mga balita kabahin sa dagan sa panahon. Namay bang na mga baha, nanay ko aserbita ang agyanan nga mong nadibay may stranded. Apan unsao na lang, kung adunay bagyo o baka habagat. Busa, mahinungdanon nga kanunay nasayod kita sa dagan sa panahon. Sa pagkakaroon, ingon ni ini ang gipagawa sa pag-asa matag higayon nga adunay bagyo. Sama na lang dihang nisulod sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Chedeng. Nalatid sa advisory ang nahimutangan sa bagyo, ang gipasbason o gikusgon sa hangin, ang direksyon o gidaghanon sa uwan nga dala ni ini. Aduna usay mga rainfall advisory kun adunay habagat. Apan sa pagkakaroon, may giumol na nga proyekto ang pag-asa aron mas daling masabtan sa publiko ang dagan sa panahon. Kini ang gitawag nga impact-based forecasting. I-translate nato na sa what the weather will do, how much population will be affected, asang mga eryahas, and how many roads nga dili maagian, or asang mga lugara nga masuspenso ato ang klase. And among others to all sectors of the society. Ang epekto, matod ni Engineer Al Kiblat, Chief sa Visayas Pag-asa Regional Services Division, nga natapos na ang unang tulukatuig sa impact-based forecasting project ni atong 2019, diin gitun-an nila ang impact sa kusog nga hangin o kusog nga mga pag-uwan. Karong tuiga, gisugda na usab nila ang impact-based forecasting nga maglakip na sa nagkadayang mga hazards nga dala sa daotang panahon, sama na lang sa storm surge, landslide, flooding o guban pa. Apan sa pagkakaroon, kay padayon pa nila kining giumol sa mga LGU pa nila gihatag ang mga datos o wala pa una nila gibutyag sa publiko. Anytime within the 5 years, possibly nga ato ni siyang implement, but it will take time because it's a collaboration with the LGU. Kay sila may mo determine sa ilang lugar, sa impact, mo na itong input sa atong matrix. So ato ang matrix, doon ay likelihood and impact. So doon natay low impact, very high impact, moderate impact. Doon na punta rin sa likelihood, mga minimal, so ato nang i-matrix para dali ra kayo ma-sabtan sa katauhan. Uba ni Godfrey Lien, Luan Merondina, Balitang Bisda. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisda. Bintinoy anyos nga lalaki na puto sa punog ang nawong dihang gidala sa Talisay City Police Station kay gipasingin lang ng awat. Atong sayran ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Hubag ang mata. Ugado na pailama sa dugong ni abo sa Talisay City Police Station kining dinakpan nga giilang si Chad Jerome De La Rosa, taga Lower Magkagong, lungsod sa Sibunga. Si De La Rosa gi-turnover sa gibiktima niini nga si Eldon Sato. Matod sa hepe sa Talisay City Police Station, Police Lieutenant Colonel Randy Caballes, nga alas 11:30 gabi, gingon nakita ni Sato si De La Rosa nga nangablis ang sakinan nga nakapark daplin sedan sa Barangay Tabunok. Unya gikuha ni inang itom niya nga bag nga dunay black wallet ug kwarta. Gigukod ni Sato si De La Rosa nga daling nakadagan palayo. Apan gingong natumba ang suspect ug didto na kinigitabangan og kulata sa mga bystander nga nakabantay sa ginukdanay. Negative over the ma'am arrested person for theft, then kini siya isa si Chad De La Rosa na aktuhan ni siya sa victim nga gikuha ang bag sulod sa iyang sakyanan. Ang na-recover is ang cash. Na-recover ang bag o ang kwartang dulaan sa 12,000 pesos. Apan ni himakak si De La Rosa sa pasangil nga nangawat siya. Mato di Caballes nga susiho nila kung nalambigit na ba kini sa ubang kaso sa kawat o grupo ba sa Bukas Kotsigang. Atong i-check ning suspect if naba ni siya mga previous records the same modus no kining theft or naba ni siya involved ni og isa ka grupo, so ongoing pa atong background check. Uban ni Philip Patricio Grod Prado, Femari Dumabok, Balitang Bisdak.
Pagpahibalik sa naandan nga katahum sa Kawasan Falls sa dali nga panahon, gipasalig ni Cebu Governor Gwen Garcia atol sa iyang pagbisita sa gihulagway nga world-class tourist spot sa Cebu. Apil sa gisusi niya ang Lambung Beach sa Nasun Lungsod. Tung Sairan pinaagi ni ining report. Gibaktas ni Governor Gwen Garcia ang kapin sa tunga sa kilometro aron maabot ang nimutangan sa Kawasan Falls sa Sitio Ilaya, Barangay Matutinaw. Kauban ni ang pipila ka mga department heads sa Kapitolyo, Badian Mayor Carmen Lumain ug DENR 7 Paquito Milicor. Sa daan, nabantayan paghihapon ang epekto sa Bagyong Odette hangtod na sa Kawasan Falls ang mga pribadong isaktura niya gigusbat sa Bagyo nga naghatag og kakuyaw sa palibot. Mao'y gustong ipakuha sa gobernador sa labing daling panahon. Samtang gitug-an ni Mayor Lumain nga miuyon ang tag-iya sa mga pribadong istruktura nga voluntaryong muguba sa ilang propiedad apan nangayo og duha ka semana sa paghawa nini. Akong giari para mahibaw kog unsay angay buhaton. First and foremost, priority gyud ning pagguba aning mga structures, no? Wa bitong ipakuha na kog pictures tanan gikan pata sa pagsulod. Hangtod na dinhi. Kay aron mabalik magyud ang iyang natural beauty ba. Tanawa ra gud pinuod kanina usab na ni. Mas taas-taas man yung ta. Okay na ang tag-iya, voluntary guba nila. Isip usa ka world renowned tourist attraction buot ba siguro ni Garcia nga way aksidenteng mahitabo sa dapit. Busa mi pagawas ug komandoan ng gobernador nga sugod ni Moana kasamtangan unang sirad an ang canyoneering activities lakip na ang Kawasan Falls nga may culmination area. Aron mapadali ang clearing operation, ang provincial government ang ni-take over uban sa pakikalayon sa LGU. Mu-intra na ang province of Cebu, of course, always in coordination with the local government, kaya aron matabangan sila. We'll come in with the necessary equipment from backhoes to jackhammers to chainsaws. Nakigtigom usab ang gobernador sa mga tour guides ug operator nga apektado sa temporary closure sa canyoneering activity. Samtang ipahibaw sa tourism officer sa Badyan nga adunay programa nga gihimo ang LGU sa pagpakigalayon sa Department of Labor and Employment nga gibatuman nga tupad program sa mga napiktuhan. Mukapin sa 900 ka mga tour guides ug 43 ka mga operators ang apektado. Naatay assistance nga gihatag na sa ato ang mga operators na atay from Dole nung nagpa-partner ta nila with Tupad para matagan ito sila og assistance sa ato ang temporary nga closure sa Kawasan o Canyoneering. Sa pikasbahin, mihapit si Garcia sa nabantog nga Lambog Beach sa Badyan. Gimando niya nga hawanan ang baybayon gikan sa naguba nga pantalan. Gipasalig usab niini nga palambuon ang dapit aron makadani pa og mga turista. Tugutan na gihapon ang mga nanginabuhi basta dili permanente nga saktura ug dili mulapas sa gilatid nga sukod. Ako may patabangan sila kaning katong uban ng mga gagmay. Kusito ita nga limpyo, kamot mong limpyo. Tabangan tamo niya, ipatraining tamo sa subo negosyo. Gihangop sa mga tao ang pasalig sa gobernador samtang nahibalik na usab ang kasika sa mga turista sa dapit human sa pandemic. Maayo kay ang gipaayo man ang kuan naguba nga pantalan. As beautiful, we just arrived here. We've been down. Where are you from? Melbourne, Australia. Kini ang world class nga Lambog Beach diri sa lungsod sa Badyan nga gitinguha karon sa LGU ug sa Cebu Provincial Government nga mas mapanindot pa aron makaagni og dugang pang mga turista. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Gidatugan man sa labihang pressure apan nagmalampuson gihapon ang bulanong tinunan sa Southwestern University FINMA human siya ng haod sa baguhay lang gipagawas nga resulta sa 2023 Physical Therapist Licensure Exam. Ibida ta siya sa report ni Mark Reggie Abella. Wala ang anga sa 93 anyos nga physical therapist gikan sa Barangay Desamparados kalapit sa Lalawigan sa Bohol ang iyang kalampusan. Ang iyang hangyo sa kahitasan nga maski top 8 lang sa talaan sa mga top 10, mas sobra pang gidungog ang iyang pag-ampo human siya ang nag-rank 1 sa maong pasulit. Siya si Edsel May Benitez Nakila, kinsa produkto sa Southwestern University FINMA og nakakuha og 89.90% nga passing rating. Gihimugatan niya ang kaminong danon sa maayo og ligong support system aron magmalampusan. Puson. Tanang honor, tanang glory kay God. Mm-hmm. Kay iyahan ning kalihukan tanan, wala ako aani. Wala ko'y mahimo og wala siya. And of course, sa akong parents who has been supportive mm-hmm. ever since gyud of me and of my studies.
Giangkon niya nga bot unta niyang kuhaon ang kursong psychology, apan tungod kay wala kinigitanyag ubos sa iyang nadawat nga scholarship, gipili na lang niya ang physical therapy. Bisan kung dili kini ang unang gusto niyang kurso, nakatunan kini niyang higugmaon. Busa, tambag niya sa mga tinunan. You set a schedule, you plan ahead, and then stick to it. And then, of course, you keep the faith, always pray lang yun to Kuan. You lift up everything to God because we cannot do everything. We can only do so much. The rest, we have to lift up na sa Ginoo. Kaniadto pa lang, academic achiever na si Nakila. Gani, nakahuman siya nga valedictorian sa Calapi Central Elementary School with honors sa Tagbilaran City Science High School o bitongha siya sa Southwestern University FINMA nga usa ka full scholar. Sa pagkakaroon, plano niyang ipaambit ang iyang kahibawo ngadto sa mga tinunan pinaagi sa pagtudlo sa tunghaan nga misalig o misuporta kaniya. Kauban si Clans Gabutin, Mark Regiabella. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Subo nga eksena ang nasaksihan sa graduation ceremony sa mga estudyante sa Mandaue City College karong bag-ulang dihay usa ka babae nga mipaso alang sa iyang igsuon nga namatay. Ang detalye sa live report ni Nico Sereno. Nick. Yes, lan pangandoy gyud kuno sa mga estudyante nga kini maka-graduate. Kung abisan kun mitaliwa na kini mitunga ang iyang pamilya sa espesyal nga adlaw. Bit-bit ang frame o grad pic sa iyang igsuon mitunga sa graduation sa Mandaue City College ni atong Biyernes si Ann Janet Inot. Gihandom niya sa espesyal nga adlaw ang iyang manghod nga si Abigail nga namatay tungod sa lung disease. Si Abigail migraduar sa kursong Bachelor of Science in Business Administration. Nag-OJT kini dihang nagkasakit og misangpot sa iyang kamatayon. Kung nakas OJT, that was the last requirement manggid ang atuang OJT. So you have to complete the whole OJT process before ka nga ma-qualified for graduation. Matud sa labaw sa MCC, Dr. Lilibeth Mayol, nagpahibaw na daan ang pamilya ni Abigail sa iyang dean sa plano nila atul sa graduation day. Butang nga ilang gituman, bisan sa kawalan sa manghod, kay pangandoy kuno niya kini. Under man siya sa School of Business. So, ni kuan siya, ni request nga kanang pwede rabag mo paso niya, kanang magdala na lang atong picture kay that was the last wish of the deceased. Daghan ang natandog sa iyang istorya, lakip na ang chairman sa Committee on Education sa Konseho nga mitambong sa seremonyas. Ang cause sa iyahang death kay naay infection sa iyahang lungs nga ni-trigger sa iyang kamatayon. Unya, kining estudyante sa Mandaue City College, usa kani ka call center agent sa gabi'i, at the same time nag-OJT din ha sa post office. Subo man tuod pamalandungon, pero we're so proud nga ni graduate yun si Abigail Inot. Lan gisuwayan unta ato pagkuhang habig sa maguwang ni Inot kamoy mitambong sa maong graduation apan nagdumili ni siya pag-issue og pamahayag og pag-grant og interview ang bugtong nasulti lang niya pinagi sa message nga nagbangutan paghihapon ilang pamilya og naglisod sila pagdawat sa kalit kaayo nga panghitabo. Lan. Okay, daghang salamat Nico Sereno. City Traffic Management System sa Lapu-Lapu City muumulong grupo sa mga traffic enforcers nga mga licensed criminologists. Sila ang magsilbing strike force kansang tahas mao ang pagpanakop sa mga bandungong motorista. Gikan sila sa unang batch sa 29 ka mga trainees sa CTMS nga mitapos sa ilang training niadtong hinapos nga bahin sa Mayo. Mato ni Mario Napoli, pango sa CTMS nga gitinguha nila karon nga ma-level up usab ang kalipikasyon sa ilang mga traffic enforcers kay usaman sila sa mga frontliners sa Dakbayan. Sa pagkakaroon, moabot na sa 219 ang mga personnel sa CTMS. Kinipon sila magamit na ito during 11 hours. Makatabang sa traffic, same time, tabang sila dako patong magbadlongon. Nalison mo kayo, magmaan ka sa traffic, tapos manako pa ka, samot mo ka-traffic. So,
itong pagitagpaagi nga lahi sa itong manakop, lahi sa itong mass traffic. Ang GMA Regional TV Balitang Disda. Masinating mga pagpanag-um ug mga kusog nga pag-uwan magpadayon hangtod ugma Biyernes mat sa pag-asa tungod kini sa presensya sa Intertropical Convergence Zone kun ITCZ. Busa, mga kapuso, batasan na ang pagdaog payog o bakaha raincoat matag higayon nga mugwas sa inyong mga panimay. Ug ang pag-monitor usab kanunay sa mga weather advisories nga ipagawa sa pag-asa, ilabi na sa mga hazards o risgo nga dala sa mga thunderstorms. Pipila ka bahina sa Kabisayan ang nakasinati ug kusog nga mga pag-uwan sukad kagahapon. Sama sa Giwan Eastern Samar, di inatala ang 100mm nga sukod sa uwan ug sa Maasin Southern Leyte nga nakatala og 92mm nga uwan sulod lang sa 24 oras. Dinhi sa Sugbo, gisanapan usab sa baha ang pipila ka bahin sa Dakbayan sa Karkar. Human masinati ang thunderstorm alas 11 kagabii hangtod na sa alas 2 kaginihang kadlawon. Samtang alas 6 kaginihang buntag, naka-issue usab og yellow heavy rainfall warning ang pag-asa sa amihanang bahin sa Sugbo. Ang intertropical convergence zone is active. Pwedeng dunay maumol nga low pressure area sa weekend or the next week. So mag-ampingta dahil pamsigi tag-monitor sa issue nga information sa pag-asa Mactan. Daghang salamat sa mga kapuso nato. Apil na nga sa gawa sa nasod nga nakisayod sa mga dagkog mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Luan Yarondina. Ugikan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak kung puso para sa Pilipino. Ako si Alan Domingo. Mayong hapon, mga kapuso.